Metro Pacific Water ang 95% shareholder sa Cagayan de Oro Bulk Water Supplier Incorporated o COBI. Nagpadayag nga ilag yun tinud-on ang pagputol sa supply sa tubig sa Cagayan de Oro City kung dili magkasinabot sa Cagayan de Oro City Water District atol kini sa Special Committee hearing sa City Council. Ani ang report. Come March 31, if the Water District has not settled their obligations by then, their financial obligations, we will have to explore all our legal options that are given to us by the contract and by law. Part of that, of course, unfortunately, one of our options is to disconnect the supplier, Mr. Chairman. Kini ang giluwatang pahayag ni Attorney Robert Rodrigo, ang legal counsel sa Metro Pacific Water atol sa nitabong Special Committee hearing sa Cagayan de Oro City Council kalabot sa problema sa COBI o COWD. Ang Metro Pacific Water ang 95% shareholder sa Cagayan de Oro City Bulk Water Supplier Incorporated kon COBI. Samtang 5% shareholder ang COWD sa mong incorporation. Sa mong joint venture contract, si Metropac ang developer ug financier sa tanang upgrades nga kinahanglan sa mga linya sa tubig. Samtang si COWD ang magsilbing distributor sa tubig sa mga consumers o collector sub sa kita. Matod ni Rodrigo, dakong lugi na ang nasinati sa Metropac tungod sa kalangan, ingon man kulang nga pagbayad sa COWD, pinasikad silang joint venture contract niadtong tuig 2017. Apan alang sa COWD, wala kuno sila'y nalapas sa probisyon sa ilang kontrata, sanglit misubay ra gyapon sila sa 16 pesos and 60 centavos nga ilang nasabutan. And in fact, in 2021 and in 2022, because of the pandemic, for the first time, the Water District incurred a net loss, 32 million in 2021 and 32 million in 2022 because of the result of the pandemic. The reason why we asked COBI not to implement any increase. Nakasabot ko no ang Metropac sa gipunting sa COWD nga force majeure niadtong panahon sa pandemya. There is a pandemic, which we understood completely, that they had difficulty at the time collecting from the customers. And what we did during that time, we deferred collecting any amount. Sa diskusyon, naklaro sab nga nagsilbing middleman si COBI sa pagsupply og tubig sa dakbayan, sanglit sa Rio Verde Consortium Incorporated. Kinsa local-based supplier gyapon sila gakuha og tubig. Sumala sa COWD, kung ugaling putlon gyud sa COBI ang supply sa tubig sa syudad karong Marso 31. That is why we are already trying to prepare our system, coming up with a recommendation with the board for emergency purchase and the immediate lugar no nga maka purchase ta and maka deliver the same volume is kang Rio Verde naman yun. We are ready to supply directly. Mulay kaming brand yung pipes sa mga households. Aron limpyo gyud, ready to drink ang tubig ang inyong madawat. Nakatagda sab nga makipagpulong sa mga karaan o kasamtangang board of directors sa COWD o mga kadagkuan sa Metropac ang konseho. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.